Ito ay alay namin para sa kulturang pagod, bawi sa dugo, baliwalain, baliwalain. Ito ay alay namin para sa kultura, positibo ang galaw, abante pasigaw, abante pasigaw. Yo, check! Rapolo Laglag Barados, semifinals, third battle of the night, non-tournament battle. LX versus Estilos the Bench, pakpakan na to! Let's go! Usa sa mga giatngan karon nga mga battle karon tuiga. Dahil salamat Azul Tuslubua, Unsavage Tattoo, Turbo Hectic, Boxless, CVC Consolation, Organic Lifestyle, Fake Friends, Humanities, 032, and Open Side. Sa akong wala, TKS, give it up, ALX. TKS. Basta mga bugo. Basta mga bugo represent. Sa akong to, Team Dasig, we got Estilos the Bench. Estilos the Bench, Team Dasig, Toledo. Shout out kay Judis, I love you. I love So daw si Alex sa Cointos, ipili niya nga una si Estilos the Bench. Yo, aminaw ta! First round, Estilos the Bench. Last battle ko, ako'y napildi ni Monchito, pero I'm still very proud sa sobrang kalakas akong Mars. Patayas na ang crowd, yo. O ako'y napadapa ni Monchito. Ako'y napadapa ni Monchito, malamang usaron si mong Angulo Cup. Napadapa raman sa kwatong Chito, kay naong pa lang ato mura nagmang hold up, pero karon walay makapugong karon si Estelos na magwala. Bisan hold upper sa Galex, di ko nimo mapugnan ron sa pagkilos na masama. Rapolo game! Wanay daghan satsat pa, galawan mo pang bakla kay kada gubat. Panay chismisa nang alam mo kay kalainan sa media o sa ka-media sa gubat. Wala ko'y pake revolver si mong agtang bang. Patay ka in every round, fuck media. Ito'y ang patuan, masaker mong patay ning media sa underground. At diba gisultaon sa imong gibanat tipsy day nga di na mag-click ilang tandem mo man gupon mong mouse. Grabe naman ka pre, etong buwelta balintong lang imurang gi-edit ang linya ni Luni. Sunsuon, sunod-sunuran sa hari ng tugma. Desperado magkampiyon si Tipsy, desperado ka rin pare. Pagkatao mo nagmistulang monarchy, sunod-sunuran na kasun sa isulti sa hari. Sunod-sunuran na kasun sa isulti sa hari. Abi ko bag wifi ra sa inyo silingan, nasta day linya subang MC nagigamit ka. So dapat nag-driver na lang ka sa... Yo! So dapat nag-driver na lang ka sa ukay-ukay. Total tanan ni mong gipang deliver, puros ginamit na. Gipaagiran ni mong syagit-syagit para tagaan kin naghalagawa kay kalainan sa konduktor. Ako ni are para ni makaton sa saktong pagnilaw man ni mo'y scuba instructor. Ani mo'y scuba instructor anda magpakamabaw, makuha lang gusto sa mga tao. In other words, nagpaka-cheap para bumenta sa madlaw sa kabugong taktikaw kay kalainan sa waiter kayang imong gusto makadeliver masad kung unsay gusto nila, Koryagaba. Kung di ka magsilbi sa Da Vinci, magpractice ka magpila ka buwan, tuwig o century. Ikaw kayarte kang humanon, bisan walay buwan, like planet Venus and Mercury. Di kayang barugan pagka the great ni Alexander. Mong nagpaka-Alex na lang, o saktong Alex ka lang, di ka the great. Sobrang easy mo, in short, din mo kayang puyan, pagka solido, murag balay sa iski mo. Murag balay sa iski mo, ako'y gikan pag Toledo. Layo pa ko gibiyahe, o ikaw akong tuyo karon bay, pero nagmistulan taga maneho sa punerarya kay ugo ko mo biyahe akong tuyo kay patay mao kung usa ka man sa hayop sa gubat ng ilahang gila. Wa ko'y pakiyan na bay, Rapolog himo na kung slaughterhouse o lauter mong kining inyong hayop, sigurado nga patay. Time, round 1, Alex. Da, seryoso unsam niya akong kontra. Askang grabiha. Tanawa ang purma, naka-jogger pants, kay gabaha pa sa ila. Yo, ikaw ba? Laom kay kabay. Nga nang ingana man ka? Pababaw sa gamay para mabantayan ka? Ayaw basula ang mga tao ha? Kung di mo react sa imong linya? Ay, tuwing nga, nga di sila kaabot sa imong kaalam. Do ang problema na sa imuha kay sa sobra ni mo kalaom no? Dili na ka makuha.
unsa may tumong nimo ana imong style. Para ingnon nga may gadako ra nang hunahuna nimo nagpinamay ra kabay bago pa lang gani ka dinhi pakulkul na ka. Siguro kani kung musikat magpalabi. Hasta gani kung mag-CR na ni di na siya mamlash kay hip hop daw lagi. Yo, kay laom kay kabay mas laom ba ka sa hugot ayo sige panganad sa imong liog baka akong itusok na nakailaom nga samad maunay mo makuha sa pagpalabi anay mong bisyo nga nakapagbuslot sa imong liog nadaot sa sigarilyo kay laom kay kabay. Na-feel na ba nimo ang chills kay nakuyawan na ka? Kung di madasa ko ang skills, pusilon na lang tika, duha akong dala. Ayaw ka siya kayong ani ko masipok. Bira sa wala, bira sa too. Pak, muragabali lang og liog. Nako, di ka kapiog, wala kay swag, palihog og sibog. Screw sa imong utok mga liso, tanawon na to, maayo pa baka. Sa 50 ka jikoy, Chris Isog, J Black, o makabungkag akong bala. Gubat na ni bra, nakigatbang pagyud ka og asintado sa larangan sige atras bat sina makiglumbaan na ini og dagan patagbawon tikag taman hangtod nga mahuddan di mo paltik walay sipyat gi-check na ni daan. Wow, ang mo na ko nimo nga maninood ko dito atik ipakita ra nako kung unsa ko manghasi og ang tubag sa pangutan ako nganong sarapolo ni duwa ko og balik para ninyo para mahibawat kin sagyo ng gahe. Batang Hubek, I'm back. Kinsan gahe, si Stelos the Beans! Gago, feeling hero, speech yak tai, real shit, murag baradong inidoro. Game. Okay. Guba to, gitira pa ni mo sak maestro, di ba? Grabe kapag ag-face, gusto pang gamito ng sak para na'y maabot sa duwa nga mura baga sak raise. Asa na mong respeto? Nalimot naman ka sa pakikipagkapwa, murag nalimot na ka sa pagpakataw. Nakasud lang kay flip top ni dako ng ulo sa amaw. Mo din nakipagpartner na lang katong Leon kay nawa ng imong pagpakataw. O di ba last week daog tanang taga Cebu nga ni duwa sa ahon. O kining napag-iwanan, nakisalon lang sa ilahang karangalan. Lyrics mo sa kanta, naglibog kaon sa pagsugod. Malamang kayang imuhang na ibawan ang makiani raman sa kung unsay gihaguan sa uban. Ha? Unsay gihaguan sa uban. Kung unsay gihaguan sa uban ug sa duwa ninyo ni Tipsy nakabuo gyud sila ground panay gamit sa linya ni Tipsy dito makabilib makalaay brad in short nagbunga nakabuo ra mo ground atong hubog tila nag one night stand wa magsilbi sa Tipsy wa man tagalinog ato pero nagpangurog ka paro ni uli nga gabasa matapos sinibak lang ng laseng na parang pokpok sa bar. Di ka malalim porket masyado nang nabaon di ko na kinahanglan pang palawman ka na karon kay di ba totalo ano man sa di ka makatilaw pag-ahon. Luya bata wala ka makatilaw pag-ahon kasi throwback ahon 6 J King nagmistulang sweeper gilampasor ka sa San Juan Gym ni atulag magpaka-uwaw o ni aten ka to pero kay Wild Challenge muro sa guay kontra natila ba nag-walk out sobrang hina wa ka magsilbi dito sa gym parang sakiting nag-workout at veterano na daw niya kung kontra og dagan daw nigdaog sa mga battle on the street pero kay ba kung luto rato tanan kay barkada nimong judges mo na tinuod mga people anong galawan mo underground galawan mo under the table madaya panay lutuan ug di ba giingnan ka ni Tipsy di nga puro ulo ra sa timpura mo ang naputol wa siya masayop siyang gispit saktong tindero jud kag timpura sa kadaganan nimong naluto sa street. Yo, to kuno sa street, iyang gistorya, puros atik-atik. Ya sige bisag mention sa lines ni Tipsy D nga amo kunong gi-recycle. Bay, mura kag tawo nga gilamat kay sige kag balik-balik. Bright kuno ni siya. Outstanding sa klase. Unya yang IQ taas kayo. Woo! Grabe. Mao nang inigabot sa battle, nindot kini palusot. Tubagon nga kag bahala gamay utin basta da ko laguto. Yawa ka. Pinabagsig pa kang giataya ka ning atoy mong atake.
Ikaw ang tao nga dagag sala nga di gyud makarma kay wa ka gabae. Ikaw ang tao nga. Pero balik ta sa estilo ni Stilos. Ug ang iya daw, balik. Ug ang iya daw, gamay gyud lagi yun. Ug ang dako daw, delikado na pare. Na kung magminyo ka, unsay imong ingon sa imong asawa, kaniday, mabuhi gyud gani. Karon bakit unti ka kung unsaw ka salbahis? Wa ko'y paki bisag virgin pa ka patilawon ti ka og langit. Gapuson ti ka og pisi. Kanang pinabarog pa kuno. Pabantayan pag yun ti kag tulo ka macho nga magsigig pag-id sa imong luyo. Sila si Tata, Marshall ug John Leo, imagina ko no bro. Unya ko mo palag pagani. Unya ko mo palag pagani ning bata nga si Estilo Da Vince. Pauguman ninyong tai sa bag-ulang ni Tumarog Vitamins. Pero balik ta sa estilo ni Stilos. Stilos, apelyido na niya. O gang Stilos, dagang style, lupig pang Kamasutra. Maglibog ko ba? Mag-in-English, mag-Tagalog, taod-taod mag-Bisaya. Unsa man gyud nang imuha? Kaya tabay, bay, taga-asa din ka. Taga Toledo daw siya niya. Dito na siya grupo, tawag nila Team Dasig. Di ko manamay sa mga kauban ay wako'y paki sa mga adik. Power kay mo dito, abi kay tagpiso ra ang bahig. Sa sobra ka power, sa sobra ka siga, hayaga, lupig pang tagapasil. Hilason kay ni Manulti, pinafuri ng pisti. Sig pala, BG. Ayaw sige in English, abi kay kaluha mugnaw ni JID. Gadalang kaglabad. Problem sa mat. Unti kang nakatuwad. Tinaburak. Unti ka hangtod manggawas ang ugat. Okay ra ka. Din pangutan-on din ako kung unsa. Sakto na ni laming dukdukon kay Brad. Bahog bila. Tira pa Team Dasig, tira pa ang grupo. Dito pang Bright. Ikaw, grupo mong AMF, mga basura. Kung magtapok mo, venue, may mong dump site. Yo! Hindi. Wala, yatouch. Yo! Ito. Guba to, babatil na, mubatil na sa dusa sa inyong mga alas. Mo na iyahang ipagsigawan pero sa paglabay sa panahon naging loser. Wanay mapakita nga kabrightan ni mo'y solar eclipse ang naranasan. Patunay atong tuon-to nagmistulang lioness naging beach na lang kasaliyon. Maunay kamatuoran o sip-sip sa fangs. Panay kapit sa may pangalan mong iyang dating identification nga alas. Karon dako ng kausaban o yung dating ID nga ace. Mula nang nagka-L naging ID lace. Pagkat kapit ka na lang sa may pangalan. Kapit ka na lang. Kapit ka na lang sa may pangalan og wa ko'y pake kung tratuhon pa kung bata sinani nga larangan nya mahina pagsayon no. Ako ng bata dire kita nang ibutang sa kong atubangan ako rang nahibawan ako nang duaan og kanon pero plastic ning duaana mong di ko yan matake wa ko'y kinahanglang iluwa niya butang puntong na board na ang bata sa gihatag na duaan mo sigurado nirong guba sigurado nirong guba. Og di ba sa duwa ninyo J Black perti ka drama sa buing nga nasunod-sunod do yung pilde kay rap trabaho eskwela yang gidungan malala na pagkagay sobra ka drama sa eksena rap battle na himo pang MMK og di ba gisuwatan na kasi mong mga kagrupo mo kada speed mo dili ra ikaw ang proud. Kayog na iduwa ang usa sa mga AMF grupo nila murag gatagay kay sila tanan nagambagan makabuo lang og rounds. Kaya di ka factory dito men. Taga-angkat ka lang sa produkto kay kanatanan nimong gi-deliver dili ikaw ang gabuhat kaya saktong MMK lang ati charo kay kanatanan imong gipantabi kay bauming naray gapadaan ng laing tao di ikaw ang nagsuwat. Di ikaw ang nagsuwat kaya
Wa ko'y pakibisan, veterano, karaan, pakatanga. Cause you're just an antique jaro, karaan nga banga, og di lang ka banga. Sinsiyor ka para nako, sir. Pero sa tanang sinsiyo, ikaw ratong masyadong mapapelo. Sinsiyo, nga dali ra isud sa bulsa. Sinsiyo nga giduwaan na sa akong kamotog, gibagnos-bagnos ug napanas ng pirting dalia. Saktong sinsiyo ka nga panas, kay humanti karon pakauwawan, wa na kay naw maipakita. Time! Yo! Last round, Alex! Okay, mama, maglangan sabi, round 3. Yo! Itira niya ang AMF. Dump site ko, no? Hinay-hinay lang kay basi na ay laing masuko. Pataka raman ka kung na ang AMF sa venue, ang venue ay mapuno. Real walk. May pag mag-uban mo ni Hill Smack. May tag magdungan mo katigbak. Mga feeling may nga gusto rang musikat kay sa unang duwa ni mo sa Rapolo, abi na mugmutatak ka murag tattoo. Unya sa laglag bara, round 1 pa lang nawagtang nawa na maabdan og round 2 kay gipildi ni Monchito ang Tats Maven ng Cebu, ang Tats daling napapas kay Hena Raday 2. Tabaw na ko ni Mubay. Iniktira, dili ka magdugay. Kay pina, mayra ng imubay. Di ka kaputulog sungay. Yawa na ang imong kontra, makayawa pagyud ka. Gipatay na ti ka sa una, tiwasan pagyud ka. Kay manata sa pusil. An hinapudta sa kutsilyo. Mahimok og plumber og pinakalit. Kay magtaod ko og gripo. Duslakan ti kag maayo. Hangtod sa dugo kay mahubsan niya. Balik na pusil. Pow! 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 Di na mapugnan, mura na kog mabuang. Mura na kog mabuang. Mas grabe pa ni sa hasol. Chap-chapo na ako imong lawas siniguman. Imong pamilya ni bahalang musulbad sa puzzle. Ingon ani ko mo batol. Ingon ani ko mo batol. Ingon ani ko magpista. Gihiwa-hiwa na ako ang Da Vinci unsa pa may buhaton sa pizza. Bisan pa, unsa na ang inyong isulti, ako ang alas sa Rapolo. Og ako na ba ang alas sa flip top? Ay kabala ka, maabot ra ta didto. Di mo hunong sa pagtumba para padayon ng pagbangon. Ikaw ang gipahimungtan sa akong kalagot kay wala ko'y duwa sa ahon. Pero okay ra gihapon. Padayon lang sa pag-improve. Andam perme kung naay kontra pinalak, aim, shoot, padung na nga. Padung na nga, masaksihan ninyo ang eksena nga gipang huwat ninyo. Whoever comes, I'll kill them all nga murag John Wick 2. Maong inighumanan niya, tangina nyo ka muna pod. Kaysa tinud-anay kaning duwa pang warm up ra ni nako para sa laglag para sunod. Give it up, Alex versus the Steelers defense! Oh shit! Yo, check! Rapolo Laglag para dos semifinals, third battle of the night. Alex versus the Steelers defense. Magpaka balik. Fantastic na battle. Giwa sa mga tao dire. Dahil salamat Azul to Slubua, ang Savage Tattoo, Turbo Hectic, Boxless, CVC Consolation, Organic Lifestyle, Fake Friends, Humanities, 032 and Open Side. Dahil salamat nyo tanan. Judges decision 5-0 Alex. Salamat. Shout out na daw papagano. Realidad, boto na ko Alex sa all 3 rounds. Kay round 3 nag-choke si Estilos, then time limit nalapa silang dua, pero punches wise grabe itong round 3 ni Alex. Katong gripo and katong pizza, grabe ito. Yung climax para na ako kay rounds ALX. Dikit ang duwa pero mas makita yun, mas season, mas eksperyensado sa duwa. ALX.
ang Aizen, Classic, Puto si Helix. Dikit ang mga pero sayang ngayon, mas slip up sa iwan. Dagang slip up sa iwan, Estimos, choke siya. Grabe gipamitan rin siya. First dito yung Estimos. Lumas naman sa bigay disregard na akong time limit. Perhaps kay Stilos, grabe ang mga parsing yung gipakita. Makuha naman parang ang anak pa na matulugan. Pero 5-0 kay Lex kami. Round 1, Apex. Round 2, Da Vinci. Round 3, Apex. Murag gamit yun. Ni Apex ang hawa sa ahon ba?